May gabi tanan mga kabay. Karon mag-inom tag unsa man ning klasihan inimon karon o gasugat ani. Unsa man ni? Lisura man pud abli ani. Wala man is amua. Oh my gosh. Kani mga bayan sa man siya o ani. Kani mga bayan sa man pag-abli. Oy, kasakit. Ay, wala man is amua. Absent ko ani. Agad ay. Oh my gosh. Mana? Mura day ko ga. Ano na bugkot? Di man day. Ani? Biskot ay nakai.